Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini may tungod sa ikapulo. Paminawa pag-ayo, basin kun naa kay nakatunan may tungod sa ikapulo nga sukwahi sa imong mapaminawan. Timbang-timbang lang. Ingon niini. Ang matag born again naagyoy ikapulo. Kinsa gani ni ang born again? Tao ni kagipuy-an ni Ginoong Jesucristo. Tao ni nagihatagan sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan, o tao ni nga naana sa gingharian sa Dios. Ang tithes, ang ikapulo, asa ihatag. Ang ikapulo, kadaghanan nga mga born again o halos tanan nakahibalo nga bahin na sa Dios. Ang pangutana, kang kinsa ihatag? Paminawa ang tubag. Kung kinsa ang gigamit sa Dios nga born again, nga nahimo kang born again, didto ihatag ang imong tithes. Kana kon paminawa pagayo, kung buhi pa na hangtod karon. Asa ihatag ang tithes nimo? Ngadto sa gigamit sa Dios nga born again, sa diin ikaw gihimo sa Dios nga born again. Suhol na sa Dios para kaniya nga nahimo kang born again. Ang iyang kahago, nagampo na siya nga born again ngadto sa Dios para kanimo, para ka mahimong born again sama kaniya. Sa ato pa sa tubag sa mong pangutana og asa ihatag, ngadto sa gigamit sa Dios nga tao nga nahimo kang born again. Kana kung buhi pa na hangtod karon. Paminawang ikaduhang pahayag. Kung kana nga tao buhi pa karon, unya wala na nagpagamit sa Dios, ayaw ihatag didto ang imong tithes. Ayaw ihatag kay ang buluhaton sa Ginoo, ang gastuhan niya na tithes, wala naman siya nagpagamit sa Dios sa imong naobserbahan. Ayaw. Asa ihatag? Nganha kanimo mismo. Kung ikaw puno ka sa Espiritu, imposible kaayo nga wala kay Bible studies, nga wala kay cell group. Kanang mga Bible studies o cell group, ang mga expenses niya na nganha sa tithes kuha. Kung may sobra, pwede na nimo dalhon sa simbahan kung diin ka nagsimba. Pero siguro nga ang gawasan ni anak nga tithes para lang gid sa buluhaton sa Ginoo. Timbang-timbang nga ang imong nadunggan ron, basin kun naa sa imong natuhuan nga sukuhi sa imong nadunggan, sa ako nang gikaingon, timbang-timbangan lang. Daghang salamat.